Wala ka. Yung vlog ko. Hello guys! Welcome sa ating Bisaya vlog. Charot oy. Wala lang. Magpatimpla si Kebe o si Ethan o milk niya. Kami rin nabilin din he. So, ingon ani ang kinabuhi sa usa ka inahan nga dunay upat ka anak. So, ipakita na ko sa inyo ha. Timpla taog. Ako sad mo. Naa sila gatas per me, dili sila pwede mahupdan. Kaya kung mahupdan sila, Ako sad mo. pag gutumon inig kagabi, iwa mi ikahatag. Si Kuya Bay, sure, kabalo naman na siya mo timpla. O si Kevin, si Ethan lang. Hindi pa siya kabaw. So, ano lang siya. Nya ilang gatas is Bear Brand lagi ni siya, guys. Nahiyang nami sa Bear Brand. Wow, ka very good. Nagbutang ka og ano nak? Nagpaluto rami ka ng angging og fish. Nakuhaguan dito na ka. Si Baduday na mo. Butang sa din na Baduday. Hi, Baduday. I love you palang dito. Mama. Dali lang ha. Ha? Uy, ayaw na. Basi di mo kaunon. Mukha sa tagkanon, be. Katugo na ni siya. Unsa na oras karon. Kasag kuan dito nakpalihog nakbe. Ayaw na. Unsa man na. Unsa man nimo? Ha? Naon sa imong tiil? Nya ka na day mo hang ikuan. Wala daw matanggal. Kagaw ra na way tarong hugas imong tiil do. Eh? Tanggal lagi ko. Panit raman. Hanit mo dai na gigamit og plies. Mingkay! Sige Mingkay. Dako namong Kuya Bay, sure. Kami nga gid aning walay dada sa balay. Among dada nagpractice. Tawa pa siya simbahan karon. Ay dili nag-prayer meeting dai sila. Prayer meeting karon sa simbahan. So kinahanglan na siya dito sa simbahan. Magtimpla po ka, Royce? Yung naikape. Kapila naman ka nagtimpla ron nga naikape dong. Basig ma-over-over na ka ana dong. Kaisa naman ko. Kaupat. Ikaapat na ron? Kaupat eh ko pa. Basig magkurog-kurog na mo anha. Magtimpla man ko karon. Magkaupat na karon. Nya nga mo ang kape isang Revitalife from PC katong akong negosyo. Na ako'y vlog ani sa ako ang May Daily Channel. Oh, Wala pwede lutoon ng popcorn. popcorn. Kana untang nasin ang angging mo magpaluto kay di ko ganahan pag magbuto-buto siya. Sige na magkaon sa tao niya na ng mga popcorns kay ting panihapon naman ron. Oh, very good si Ethan. Sige, bahala gwa na lay ako, inyo na lang. Dali na kay magdungan-dungan tagkaon kay si daddy unya pa man to. Nakatugo na inyong manghod. Nami nabilin nga sudan ganina, gulay. Ganahan si Ethan kay na shrimp. Hey boy. Ngaon ta ninyo guys. Pinobre ra dyan yung amo dali guys. Papi, ay no. Aray mo milk oh. Sure oh. Ay na. Kang by sure ni isa, kang Kevin ng isa. Ang Kaya kana. rin mo oh. Di dala si Baduday diri na kay malayo kay siya kasi nailamok. Mani check. Mana dong. Why thank you diha. Thank you. Kebs oh. Welcome. Init pero dili kaayo. Ang gamay ra ko na tong rice niya. Gutom mo na pud pagkaon niya.
Parang emo. Oh. Wao tangan ang meto ni. Ayun, kay malain. Hindi mo kaunon. Enes ni. Hi, nak! Magkaon sa si mama, ha? Ay, Jay. Ay, Jay. Aw, kuhay dito ka na tinakluban kay di ko kapuntog unsay kadaghanon. Ini siya to ang kinabuhi din hidapita. Adlo kay magdaghag anak na, guys. Kaon mo sa pagpadako, anak bitaw. Baju ang dako. Baju ang dako. Ako, sige, ikaw, dada. Saan pagpadako, mamunal ka kay sahay mga badlungon. Lagi tuloy ato kan dada ni. Lagi anak ni ma, anak ato anak kan baso ni kan baso ni kan. Mupat Baysor, ikaw, Kevin, Bibi Rema. Dili ba upat ba wala tres dada. Dada, 5. Ikaw Hindi man ani mo suon si Dada, papa man ani mo. anak ako Kitty Basoy ay ako Kitty at mali Mali di ay. nalato niya Kitty Basoy dada ikaw Nayangin nanay wala. Apel din nanay Angging. Hi. Apel mo dyan na tiyo. Nanay lamok si kuan dito sa inyo dai. Nanay lamok ting lamok na. Napuyo sa balay. Ah, Tanay napuyo sa balay. Din na? Wala daw. okay raman basta dagko na ang mga bata. Walay problema mag ano. Magmay palisod. Pag dagko na, okay ra kaayo. Nanay makatabang. Hindi kayo crispy. Hindi kayo crispy ang ano. Ayoko ng gatas. Uy. Nag-game ako channel guys kay kapoy kasi in English ito uy niya. Kapoy kasi in English May Daily niya. Ang ako mga viewer dito kay ang ilang gihulat bitaw kay kanang ano lang padudot na ako nga video, di ba? So malipay baka na kung ikaw. But it's all my fault kay nag-upload ko sa una sa ako ang karan channel. Pang ano raon ta na ako na ba nga mga channel. Nag-upload ko sa una. Dayon. Ang ako ato nga dili mawala ang mga video namo. Sayangan ko sa memory ba. Na mapuno naman akong phone, mo tong ina-upload na ko. Sige na kog upload. Pati mga breastfeed moment na mo ni Ethan akong gina-upload. Tingala naman lang ko nga ni ano na siya, daghan na siya views. Nanay nag 1 million ato kung nami sa car, nagikopya ra ba. So mo na siya ang truth and then sa karon di na kong ganahan mag ano di syempre kay lain ba ano ipang-delete na ako tong uban. Lain mag ano ba mag video nga puros lang ingon ato. Nya mo nang kapuyan ako magsig ano aside sa magka bunga kang in English. Maglain sad nga inanay mo content. So maghimo na ko ani Bisaya. Berbrand para. Dako yung views nimo. Berbrand, ha? Berbrand kanang ano tara perminti ba padidi. Breastfeeding. Oh. Hindi ka lainan, yung mama nagpadulo. Ano para? Wala eh. Siya kasabot.
Wait, anong tutoy? Tabunan di ay. Ah, very good. Tama po. Nabitaw mga sensor. Dili pang dudok, bibi. Mga anak man nga ka ng... Ayaw tabun eh. Mga anak. Na naman. Ang gusto sila matanaw sa tutoy. Iya pa sa nawa. Hali, no? Santa ka ko. Ha? Pila, day? 40 man, pero man ka kulay. Mao? Oo, ika sa